Hello mga bay, kumusta? Kumusta kayong lahat? Meron po akong model for today. May uyab na pula. At ang aming gagawin ngayon is maglalagay siya ng clay mask. Tingnan natin kung anong magiging kalalabasan. Ayan mga bay, try natin tong Megan Peel Off Clay Mask. Actually, dalawa ito kaso hindi ko alam kung na-misplace ko yung isa. Dalawa dapat kami. Pero tatry muna natin kay uyab na pula kasi sobrang oily na. Bumababa na yung oil. Nandyan nagiging donut. Sige, lagyan mo na, Day. Excited. Baka. Ayan, naman na siya ikuan. Ipablihi. Naman na siya ikuan. And I would like to say thank you to Cherry's Floral Life. It's because pinagamit niya po sa amin ang kanyang account sa Netflix. Netflix. Sorry. Yes, kaya po nakakanood kami ng mga palabas dyan. Mga palabas lahat ng walang patalastas, dire-diretso. Para nanonood ka lang ng sine. Thank you so much by Cherry's Flora. Ginagmay raday. Diyos ko po. Okay. Jesus. Ay! Dako, tinagwan sa mo. Dali ada kay mo dangog ra pa dayon na mo dry. Ikaw ray butang buk. Sige daghana butang sa naong. Sa amin sabihin. Di man siguro nakaigo sa imong naong. Sa amin ba? Ari ra ako'y sa amin nimo. Sige. Siya di ka kay mo sa imong dagway. Diyos ko po, Rode. Na. Sige. Daghana gyud ikuan gyud ita. Nadi man kaigo nimong usa ka pack oy. Sige dia sa ilong kay daghan kay nag blackhead sa imong ilong. Sige pa. Hello. Daghana bagaon man gud na siya no. Nagbaho na Bagaa diri sa ilong. Ana, sige bagaa. Nagdungan. Bagaa ba? Sige, tilo ka tanan. Kulang man sa imo ang usa ka sachet. Diyos ko po, Rode. Uy, pa mong kapil mong kilay. Tangkat, kinakilayan yun. Ha? Langkat. Ano, nagano sa ilong, uy. Tapos, ililib natin for 20 minutes. Mag-timer na ka, kuya. Ano na oras ron? 1 hour. Pabot ki sa dari pa, okay. Gamay ra kaayo. Dra. Tangtango na to na inig. Ang oras. Okay. Ang tango na to 11:44. Bagaan jud buk, bagaan jud maayo. Pabot ki sa dari, oh. Sa agtang, buni pa sa agtang. Buni pa sa agtang. Naglingi man siya sa amin. Hindi mo makagunggoy sa camera ko. Hindi mo makagunggoy sa camera ko. Orang utang. Ansa? Orang utang. Bagaa buk, bagaon man gud na siya buk kay para kuan siya. Alam pa, mong gyapil mo. Apel. Mong gyapil mo ta. Mata. Malagpot na ibot nagapilang mata. Mubungot. Baga sa aping ba sa Ala, aping. imong gibot nga na, Rifa. Maibot jud na.
Mugahi ra man na Lamusa ya. na pa. Lamusa na ma di. Gitagkan be. Panguna na nga to lang. Ikuan na tiluka pa ba? Di ako labay na pin. Smile sa. Smile sa ba? Nara. Anyara. Pahiyom sa. Gusto po, Rudy. Smile. Hindi ako nilabay pa. Utang yung sagtang. Ibot ginata ng pots ron. Sige. Okay? Usa di mo ka katungkuan ka. Unsa man katong? Mas. Katong? Klaro. Katibot ang granay. Unsa man katong? Tsura. Nano may na. Unsa man oy? Kani ah. Katong? Pakliton? Hmm. Ang pakliton manggod na. Kani oh. Nakita ba? Bati adi deeng. Kenapa? Pakliton manggod na ron. Abi man ko ni katong ilamusan ra. Tingnan natin maya-maya. Maibot na ng blackheads ni Mona. Nya. Nagabi ang buhok. Nagmila. Oh my goodness. Oh my God, maibot na. Ala, kaila ko na. Kaila ko na. Balik na sa amon lang. Ari lang na. Susunod ka sana. Nipis man, di na maglisod ng taglaksian eh. Ay nga lang ka, ngumpra ka ugma. Hawili ko day. Kay mukuan man mo. Lisod man ni laksion kay nipis. Hawala mo eh. Dili ta masubog kay baga man. Paubos mo, paubos. Tahu nga ma. Be. Ah. Hilak. Aray ko naman. Awa di kay di maki. Ako ra. Ah, Be. Okay. Ay, na yan eh. Ano na, hamis mong naw. Namis mong naw. Namis oh. Yamas ma. Ako lang maunta kay gamay ko kamot. Abi mo clean eh. Nasa klaro ng wala na eh. Sakita na eh. Wala na pa dyan sa mga. Namis mong daw do. Ma, katuwa na anak ba ma? Naanak. Saan? Katuwa na anak ba? Ah. Sakit ba? Sakit. Namis oy. Ini mong sad. My God. Ano na maniwang. Okay, kasakit. Sakit sa kulib. Ah! Anong gi-appeal ni mo imong buhok? Kita. Na, mura tayo na himulbulan eh.
Ay, nagtunong kay bason sa tubig guro. Pwede nang himulbol. Eh, kita. Nebuling mo. Ah. Naya ba? Kita na yung skills kit kayo. Nga nang giapil naman mong kilay. Himulbol. Nang himulbol sa manok nga igtatari, giapil ang kilay. Yan. Ayaw kung utay mong agtang. Pampawa sa wrinkles. Nagpa-wrinkles naman noon. Sakit kaya. O, ikay bira. Hinahinaya. Hinaya para kuan. Para gipanitan ba? Sunoy nga gipanitan. La la la. Continue. Ayaw putla. Kusga pa. Nga, ang buhok giapil. Kabaw. Ako walang kamot mo eh. Maura na. Ako lang ang ta. Kay gamay. Ah. Kana, imulbuli na imong bungot. Anong giapil ang buhok? Nonsa. Buang pagay sa aping. Bastang kilay. Magiwa ni mo apila no? Tanan kilay ni mo. Yan, hamis do. Nangaibot ang blackheads. My gosh. Oh, anak ra. Anya, unsay feeling? Sakit kayo. Hapdos? Hapdos? Sakit. Unsay sakit? Hindi ako pwede. Sakit pa sa kuan, wala ka dawat og kining amilyonaryo? Unsa ka sakit? Sakit pa sa gisag pa. Sakit pa sa wala ka dawat og amilyonaryo? Unsa na amelioration? Amilyonaryo? Sakit ng nabalibo. Agay. Anong gibutangan man nimong balahibo? Siyo mo naman kung nawa. Napakay biguti. Napakay biguti dong. Aro. Kana, ang kata. Sige, sige. Ubus. Aha. And then, pwede na ka manghilamos. And that's all. And I thank you. For what? Please like and subscribe. Oh.